Uy, love. Hey, love. Nakinalimtan? Wait, about sa dinner tonight. Busy mo ako later. Can I take a rain check? Orders ako ha? The usual? Dear Dr. Gugma, ako si Sham, ug kini ang akong suliran. Ingon sila walay forever, pero sukad na niabot siya sa akong kinabuhi, makaingon ko na naajod. Sa pila ka tuig namo together, wala na mas mokompleto pa sa akong adlaw kundi ang iyang tamis na katawa ug walay samang panag-uban. Apan, basin pud siguro sa kadugay na namo, di na siya gapakita og effort. Pila na ka man sa risang iyang nalimtan ug pila na pud ka mga importanteng okasyon ang wa niya maapilan. Di po na ako kaya siya bulagan kay kibaw ko na wala siya'y lain ug di na ako kaya na mawala siya sa akong kinabuhi. Busa nagasulat ako sa imo, Dr. Gugma, bahin ikaw sa kabantog na mananambag. Unsa akong buhaton kung naaman to make the relationship work. Ug nababay pag-asa na mabuhi ug mabalik ang among daan na spark. Forever hoping, Sham. Normal sa usa ka long-term relationship na hinahinay mawad og spark, ilabi na kung pila na mo katuig. Busa importante na pareho ninyong madumduman ang mga butang na nagpa-attract sa inyo to each other. Balikin ninyo inyong mga sweet moments ug kung posible, plan to create new ones. Try new exciting activities. Buhata ang mga butang na makapastrengthen sa inyong relationship, whether it be the usual movie date or something relatively new. Ug kung paghuman-ani wala gihapon, talk directly to him. Say something about it. Speak up. Sa kada relasyon, communication is key. Ug kung gibuhat na nimo ang tanan nya wala pagihapoy kabag-uhan, it's now time to weigh your choices. Kung wala paghihapon siya'y effort sa inyong relationship, let him go. Because the moment you accept less, that is precisely what you'll end up getting. Pero kung siya jud ang right type of guy na interesado sa imuha, maghatag jud na siya effort to make you feel special and win you back. Hey, love. Hey, love. Nakinalimtan? Wait. Happy Mansari. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig, muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Busa kung aduna kamoy suliran nga nag-uung sa inyong nahunaw galing patakan na binasadughan, isulat og isen kini para pagatambagan ni ningambungan sa kasinatian ug hanas na sa gugma og relasyon. Kini si Dr. Gugma nagaingon, ang laki nga dili kugihan kanunay jong mabulagan.